Gutungan na, oy. Lakalami sa sudan ni Kimi. Up! Unsa man na? Mukaon ko. Bisan ingon sa imo nga mukaon ka. Alangan, gutom na manggod kayo. Ambi na. Dili man na imong sudan. Ibalik na diri. Ibalik. Unsa day ka anong mukaon-kaon magkagsudan? Grabe po nang imong sudan. Ay, maghurot po na nimo. Oh, nga naman di ay. Ay, pagreklamo diha. Tagay po ko. Gagigutom na kay ko ay. Hilom diha. Ano magreklamo man ka nga mama ka naglungag, ha? Ako ang ning niluto diri ha. Ako apod ning pinalit. Natulog manggod ko gagain na good. Maong pag mata na ko, gigutom ko niya. Pag anhin na ko na ningkaon man ka, ningkaon na lang po ko gapil. Hoy, day, wa kay katabang diri ah. Liho ko gimo. Tagay na lang good ko. Balag gamay. Ay, ayaw lagi. Unsa day ka? Umang kay pinalit diri ah. Umang gani kay palit na sudan diri ah. Ug kuan bugas. Kanan na lang, be. Ayaw! Pagkuha dito, kuhaan sila! May mga sudan! Kadalupod ni mo, Kimi. Uy, gamay raman. Ambi na! Kanihin mo, bagoong! Dili ko, ana. Sige, abot ni mo tayo, ay! Wamang gani kay pangita! Sige na, good gamay lang. Balag makatilaw lang ko, ana, kung sila. Basta, dili ko manghatag! Dapat nangatag kag sudan kay duha man ta asawa ni Cardong. Say asawa, hoy dag, ipapuyo ra ka dirian ni Cardong pero wala kay labot sa mong konsong medria. Si Cardong mangyapon lang amahan ani ako ang gibuntis. Apil gyapon ko sa budget. Hoy dag, bisag si Cardong ang amahan na imo ang gibuntis. Aya pagsalig, pagliho ko gimo. Ako magingon na naman gali, maglungag na lang ko kakuha oy sa mukan nimo. Unsa maglungag ka? Nabaday kay bugas diria. Ay napa man day bugas diri oh. Hoy day, ayaw na gilabti day, dili na imo ambi na. Anong dili man pwedagtan oy? Pag trabaho gimo nya palit og imo ang bugas. Mo kaning mulihok ko kay para makaon ko nya karon kung mulihok ko dili ko nimo palihokon. Pagpuyo di ay pangita dito nya ipalit og bugas nimo, palit og imo ang sudan. Salig diri ah. Gamay lang god. Hindi ko. Sumana siya paltay og bugas gidalo. Suning natural. Ay, natural magdinalo ko kay ako aning balay diri ah. Biskan pa sa mo ang balay, tagain na lang sa good kog bugas para makakaon na ko. Pagpuyo diha, inuy diha. Inom na lang tubig diha. Pati bugas dili ko nimo palungagon. Alangan wala man kay ambag diri day. Bisag banig gani wala kay dala. Dili day ka mangatag sige tug-an ta niya kang Cardong. Unsa? Isumbong ko nimo kay Cardong? Ha? Tistingig sumbong kay tanggal jud nang imong do kang ipon. Alangan dili man ka manghatag pati bugas dili ko nimo palungagon pati sudan di ka manghatag sa magyag. Unsa man? Isumbong ko nimo dili. Ha? Ako manghatag ka og palungagon ko nimo dita ka isumbong. Nya dili ko maghatag ha? Sumbong ta ka. Tistingig sumbong tanggal jud na imong do kang ipon. Dili na lang kumusumbong Kimi. Tarunga ra na imong istorya ha? O di na lang kumusumbong. O sige, sulod na dito. Kalakot ba aning Cardongan eh? Ipapuyo pa dyan niya dariya si Anjay. Kabalo siyang kulang kaya ang konsumo dariya sa balay. Nagdugang-dugang pa dyan ang problema. Maujud niya ang resulta ba? Sa sobra kaadarit ni Cardong, duhamin ni Anjay ang gibuntisan. Ug dili pa lang siya dako og alod. Dugay na nako siya gibiyan. Oh, nahaponan man lagi. Dagan pa manggol gipabuhat si Busing sa kuha Kimi. Masay sudan di Kimi. Nagluto ra bayag og paborito ni mga batikulon. Ay tama-tama kay perte na jung gutuman ako Kimi pa. Dali na diri ka na. Kay balo jud ka ba ug unsa ko ang ginapangita nga sudan ba? Oh, syempre, partner gud ta ka. Uy, damian ni oy batikulon nga adobo. Oo. O di ba tanawa? Tilawi ra good. Ang Lami kayo na Cardong. Lami gani kayo. O di ba? Lamia uy. Kayo. Wait lang magkuha sa kuan ha kanang rice. Wait sige lang. sige. Wait lang. Dara Cardong oh. Ay, salamat kabuutan na lang gid sa ako. Ako na lang hukad. Sige. Dili na lang oh. Nya nagkaon na ka. Human na. Human na kong kaon. Nya si Anji, nagkaon na si Anji. Ay, human na mo to. Amayo kay imo ang gipagaon si Anji. Aw, busog mong gani kay to. Ganahan ko si Muha ba kay wag gini mo gipasagdan si Anji dari ah. O sige na, kaon na kay to. Sige, salamat kayo ha. Kimi, Saman. gisulduhan ako karon ba? Ay, as in? Gisulduhan ako. Ni asa naman? Dara oh. Igo-igo ra pud di nga sa ang pamilya nato. Ando? Pila man pod? Budget lang ni. Kay siyempre duha bayan mo ni Anji no. So ato igo-igoon lang gyud nato ni ha kay duha man mo ni Anji. Sige.
Na si Angie dayo. Ay, Kardong, naana day ka? Bago radyo ko naabot, J ba? Mo ni atong sweldo karon kimi oh. Pila man na, Kardong? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,000. Nagana na, Kardong, ay. Oo. Dali lang. Ano na, Kardong, bi? Tagay si Angie ana ang kanang 3 mil ihatag na siya ha. Ha? Anong tagaan mo na siya? Alangan part naman siya sa ato ang pamilya nato kaya ako may amahan na ni iyang gibuntis. Abisan pa, uy, dili ko. Kadagan, palitunan diriya sa balay. Unya, hatagan ni mo na siya. Tagay po ko ng kimi, oy. Dili ko, ay, bahala ka diha. Naunsa man taon mo? Uy, ayaw mo paglalis. Naunsa man po na si Kimi, Kardong? Patagi si... Pangayo lang ka Kimi unya ha, ang 3 mil ha. Dili, di ko. Dili niya na ihatag, Kardong. Pawa, diha, bi. Ay, sige, gunit-gunit, diha. Abi ng 3B. Sa di ka? Dili na ko ihatag kaya ako ang asawa. Pagpuyo niya ha, ako yung nag-budget diriya sa balay. Saan na lang niya ako ang gibuntis? Sige, ani na lang oh, ani na lang ha. Para magkasinabot mo. Ug unsay pangayoon ni Angie, imo ang ihatag ha, palitan nimo siya og kailangan niya og kuan kanang mga sabon, ana shampoo. So palitan nimo siya ha. Basta diriya sa sulod sa balay, tinabangay lang ta ha. Ay, nako. Suda po ani. Ay, sige na lang. So Pero dili na ko ihatag sa iyang kwarta. Ako na mong palit. sige sige, pangayo lang siya ha, ug unsay palito nimo diha. Usa man na si Kimi, Kardong, oy. Wala na ba ako'y pampalit og panty? Buslot na ra ba to? Eh di magpanti, di kag bunot, day. Kung ikaw na lang di magpanty og bunot. Ay, susay. Pagpuyo diha. Ay ani na lang tagay sa ko sa kalibo Kimi be. Eh, dili lagi ko. Basta nahatag na nimo sa ko ang kwarta. Dili na na pwede bawion. Bawi ang Kardong para na ako'y pampalit sa ko ang sarili. Eh, susay, pagpuyo diha. Balagi sa kalibo lang Kimi para makapalit lang sig panty niya kay gisi naman daw yung panty daw. Ay, susay. Nakoy kuan dito nga panty. Katong daan ako nga panty. Kato na lang iyang. Kuanon ay suoton. Dili day ko. Basta na pa to'y kagid-kagid. Hoy, day. Wala ko gigagid, day. Basig ka na imo ang giti mo. Gikagid. Muli na lang ko, Kardong, oy. Kay dili man mga tag si Kimi. Ayog uli Ji oy, daplin sa Kimbi kay perte nimo bugata. Ay, dili, day ko. Sibog sa. Pawaon na lang din na nimo diri ah. Ayaw kay Lu, oy baya no ako bi amahan sa iyang Ay, gibuntis sus, no. sa mukha nimo ko no, eh. Tara Ji, adto ta sa kwarto Ji. Ha? Pagunsahan mo dito ah. Ji, para makarelax po si Angie ba. Kaniya naman na siya igtulog. Unsa day ka? Ay mayo kay nakatulog kagain na Ji. Sige lang, relax lang ko kay gikapoy ra ba ako Kimi. Ha? Unsa mo relax? Ayaw gingon nga muhandos na pagkakansi. Naunsa man taon na siya. Uy, normal mo andos ko kay parehas man munduha nga asawa ta munduha. Ha? Dali ko eh. Gusto ko ako ra ang andusan. Umana bitaw ko gabi gando sa imo ha. Kaya Angie na po kumuhandos karon. Dili lagi ko. Sa kuwara ka kay dako kagalo. Mao na kay gusto nimo ikaw rin makapahimulo sa alon ni Kardong. Ay pagbuot day kay ako aning alhon nakihulam ra ka. Sige na gud Kimi, musigundar ako siya ba para dali ra siya manganak. Ano sa iya ha pamangjug ka mo segunda sa kuha na lang di ay bisag ihulog